Humaghabal mo ihap kag tulo ka adlaw. Nianang tulo ka adlaw pilay pakaon? Usa ka kilo. Gikan sa duha nga normal niya, di ba? Giminusa na to. Nga naman nga ato man giminusa no sa may rason. Kay nga bago maghihabalan. Kay nga naman bagong gihabalan. Padpad. Mabanlas. Ini mabanlas. Batot pa sa mga pagtuon, no? Kung ang anayon ko no, minusa na itong pagkaon, mutaas ang iyang progesterone level. O sa may progesterone level. Progesterone gani, hormone na siya. Hormone sa baboy, nga kung mutaas ang iyang hormone nga progesterone, may dako og posibilidad nga kadtong imbrayo sa baboy ang baktin ba? Mabuhi siya. No? Imbrayo ang tawag ana, no? Di ba ang baboy ang similya sa butakal? Laki ba similya sa butakal? Batag mo sa itlog sa baji, adayon, magtagbo sila, ma-fertilize, mahimo siyang imbrayo. Pamauro ko sa tao po, no? Ang similya sa laki, ang itlog sa baji, no? Unya kung maglabing-labing sila, no? Magtagbo, ma-fertilize, mahimong imbrayo, mahimong tao, mahimong bata ba? Baboy bata, mahimong baboy.